Hola a todos, katawhan sa Dios, sa Archdiocese sa Osamis. Sa ngalan sa atong talahuron nga Arsobispo, si Archbishop Martin Sarmiento Jumuadidi, ug sa kahugpungan sa tibuok kaparian dinhi sa lokal nga simbahan sa Osamis, kini nausab si Reverend Father Eman Pudyutan ang magahatod kaninyo sa pagpamalandong bahin sa Ebanghelyo karong adlaw. Mga igsoon ko ni Kristo adlaw karon nga Sabado, Hunyo 27, 2026 ug ana kita sa ika-kauhaag duha nga semana sulod sa ikanapulog duha nga semana sulod sa ordinaryong panahon diha sa liturhikanhong kalendaryo sa tuang simbahan. Ug niining adlaw nga Sabado akong pagtimbaya sa tanan nga mga naminaw karon. Sila nga anaa sa ilang panimalay nga nagdigamo, ang uban siguro kay na nilhig silang tugkaran, na ay nangape, na ay naglingkod usa unya na naminaw no, walay lain nga gitrabaho kundi ang pagpaminaw lamang kaninyong tanan paayong adlaw sa tanan mga ginikanan, mga mama, mga papa, ang mga anak, ang mga apuhan, si lolo o si lola nga naminaw karon mayong adlaw kaninyong tanan. Ako usab nga pagtimbaya sa tanan nga mga ginikanan. Ilabi na ang mga nga ginikanan sa mga bata nga nagskwela sa A Schools o dinhi sa St. Vincent High School of Bonifacio. Tungod kay karong adlaw, buntag tawan hapon, na may paghahimuon nga PTA meeting, General PTA meeting dinhi sa atuang tulunghaan. Busa akong giawhag ang tanan nga mga ginikanan sa atong mga kabataan nga nagskwela dinhi sa tuang tulunghaan ang St. Vincent High School of Bonifacio Incorporated nga moapil kita sa maong General PTA meeting sanglit Sabado man kini unya walay trabaho, walay opisina, so moapil kita kay ang pag-apil sa mga ginikanan sa kalihukan sa eskwelahan usa man kini ka pagpakita usa sa mga pagpakita sa gugma sa ginikanan ngadto sa mga anak. So, mga pil kita niini mga igsoon, mga ginikanan sa maong PTA meeting aron naapod tay mga hisgutanan nga mga importante nga mga butang. Mga igsoon ning adlaw nga Sabado di ay ang ato di ay ang ebanghelyo no. Atong pagakutluon sumala sa ebanghelyo ni San Mateo. Sa pagsulod ni Jesus sa Capernaum, usa ka opisyal nga Romanhon, mitagbo kaniya og nagpakitabang. Siya miingon, "Sir, nasakit ang akong sulugoon og atua sa akong balay naghigda." Dili siya makalihok og nagantos pag-ayo. Si Jesus miingon, "Muadto ako og ayuhon ko siya." Ang opisyal mitubag, "Ayaw lang pag-adto, sir, kay dili ako angay nga dili ako angay nga mopadayon kanimo sa akong balay. Isulti lamang og maayo ang akong sulugoon. Ako mismo ubos sa pagbuot sa labaw mga opisyal, ug aduna ako'y mga sundalo nga ubos sa akong pagmando. Kung suguon ko kining tawhana sa paglakaw, mulakaw siya. Ug kung suguon ko kanang tawhana sa pag-ari, muari siya. Ug kung suguon ko ang akong ulipon sa pagbuhat og bisan unsa, mubuhat siya." Natingala si Jesus sa iyang pagkabati niini, ug miingon siya sa mga tawo nga mikuyog kaniya, "Sultihan ko kamo, nga wala ako makakitag pagtuo dinhi sa Israel, nga sama kadako niini. Hinumdumi kini, daghan ang mga but gikan sa sidlakan ug sa kasadpan, ug makigsalo kang Abraham, kang Isaac ug kang Jacob, didto sa gingharian sa langit, apan sila nga adto unta sa gingharian, itambog ngadto sa kangitngitan sa gawas, diin maghilak sila ug magkagot ang ilang ngipon." Ug miingon si Jesus sa opisyal, "Pauli sa inyo, mahimo ang imong gituohan." Ug ang sulugoon sa opisyal naayo niadtong taknaa. Unya miadto si Jesus sa balay ni Pedro, ug didto nakita niya ang ugangang babayi ni Pedro nga naghigda nga gihilantan. Gihikap niya ang kamot sa masakiton ug gihuwasan siya sa hilanat. Unya mibangon siya ug misilbi kaniya. Sa pagkasawumsum na gidala sa mga tawo ngadto kang Hesus ang daghang mga giyawaan. Gipagula ni Hesus ang daotang mga espiritu pinaagi sa pulong lamang ug giayon niya ang tanang masakiton. Gihimo niya kini aron matuman ang giingon ni propeta Isaías,
Siya gayud maoy nag-ayo sa atong mga balatian ug mga sakit. Mga igsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mga igsoon kada ni Kristo ang ato ang ebanghelyo day karong adlaw atong gikutlo sumala sa ebanghelyo ni San Mateo kapitulo 8 unya bersikulo 5 hangtod sa 17. Sumpay kini siya sa ebanghelyo kagahapong adlaw, adlaw nga Biyernes, Hunyo 26. Unya ang ebanghelyo kagahapong adlaw ug ang ebanghelyo karon naghisgot gyapon sa same nga tema nga mao nga giayon si Jesus nag-ayo sa mga masakiton nga mga miduol kaniya o susama sa ebanghelyo karon kaning Romanhon nga mingduol ang maong opisyal nga Romanhon kaniya dili aron mangayo isag kaayuhan sa iyang kaugalingon apan mangayo og kaayuhan alang sa iyang ulipon nga sa iyang servant nga nagsakit. So unya sa unahan usab si Jesus nag-ayo usab sa ugangang babaye ni Pedro. Unya sa daghan pagyud nga mga gipangyawaan, gipang-ayo kini ni Jesus. Kini mga igsuon nga ebanghelyo, nga eksena sa ebanghelyo, nagtudlo kanato mga igsuon nga ang atong Ginoo anaa siya'y gahom nga mopawagtang sa atong mga sakit. Ang atong gikinahanglan lang mao gayud ang pagtuo nga mabuhat kini sa atong Ginoo. Again, ang atong Ginoo ana siya'y gahom nga mopawagtang sa ato ang mga sakit. Ang ikinahanglan lamang nga kita ana ay pagtuo nga kini mabuhat sa or kini buhaton sa Ginoo sa ato ang kinabuhi. Og mao ni siya ang hinungdan mga igsuon. Nganong sa atong simbahan natay sakramento nga anointing of the sick or gitawag og pagsantalana, pagdihog sa mga masakiton. Because we believe that Christ is the best doctor. We believe nga ang gahom sa Ginoo nga iyang ipadagayday pinaagi sa sakramento atong maangkon o kita nga nakadawat sa maong sakramento makasinati kita sa kaayuhan sa atong balatian. Busa kini mga igsuon nagpahinumdum kanato nga let us appreciate ang sakramento sa pagdihog sa mga masakiton. Ang pagdihog, ang sakramento sa pagdihog sa mga masakiton is a sacrament kay ang kaning 7 sacraments no naman na sila mga categories. Kaya kining pagdihog sa mga masakiton, it belongs to the sacrament of healing, meaning to say nga alang gini siya sa kaayuhan nga kita nagampo, kita nagtuo nga ang pagadihugan sa lana sa masakiton makaangkon sa unsay giampo nato diha sa ritual nga mahibalik ang iya ang healthy nga status, mahibalik ang iyang maayong panglawas. Unya ato pong madawat unsa poy kabubuton sa Dios. Pero again, I say nga ang sakramentos kaminyoon, ang sakramento sa pagdihog sa masakiton will give us healing. Tungod kay kini siya gikan man sa Ginoo. Ug kini nagpahinumdum kanato nga kung kita manawag kitag pari alang sa sakramento sa pagdihog sa mga masakiton, hopefully nga dili ta manawag kung kamatyon na. Kalabi tong urada-urada nga manawag nga anak kamatyon na magid sa Father. Unya og dili pud adtuon no, makonsensya pud ta niya, mamatay niya wala na adto no, makonsensya pud ni. So kung naa gani sakit, moy na magitag mga tambal, yes, very good. Na magitag magpa-check up kita, yes. But let us not also forget the power of God through the sacrament of anointing of the sick. Ayaw kamo panawag og kanang kamatyon na nga dili na makaistorya, dili na makakalawat, dili man na mao mga igsuon kay mao na ang wrong notion nga kana betong manawag og pari unya kung adtuan nagpari ang masakiton, ang uban moingon kani sure na gini, patay na gini kay ang pagtuo ang pari moy tigtiwas dili man gyud wala kayo nato nasabtan siguro pod sa kaning understanding pod sa una pero let us correct that no nga the anointing of the sick
is a sacrament of healing, meaning to say nga ang makadawat sa sakramento maayo gayud sa iyang balatian. So kana mangigsuon sa ebanghelyo, daghan king mga taong giayon ni Jesus because the gospel today tells us that Christ has the power to cure us. Busa diya sa sakramento, sa pagdihog sa mga masakiton, kita giauhag. Kung naatay sakit, pwede kayo ta nga mo avail niini. Istorya ta sa atong mga pari, ang mga available nga pari unya magpadihog ta. Nya kani dili man naingon sa akuan pero kanang praktikal lang kay ta ba nga dili po ta magpadihog kung alas 12 sa gabi. Dili po ta magpadihog kung alas 11 na sa gabi. Kay mo na si ang rason nga ang sacrament of anointing of the sick dili gid sa pangtiwas kay usahay manggod kung kamatnunon na alas 10 sa gabi, alas 11 manawag daig pari. So bisag layo no, maadtuan man gina siya pero dili na siya maayo nga kay dili magod sa right understanding of the sacrament of healing. Dili siya pangtiwas. Kung naatay sakit, pwede kita mo avail niini. Pero dili po ta manawag anang alas 12 sa gabi no, alas 11 or alas 10 baka ha. Well, gawa siguro kung emergency nagig kayo no, kung ay na disgrasya na ba kung emergency kayo pero kung mas mahimo no kung malikayan ayo lang pod. Anang pod sa adlawan. Dili ingon nga nagbuhat kana bitong nagbutang tag limit sa oras sa atwa bitong pagaadtuan sa sakramento sa kuan sa pagdihog sa masakiton pero let us educate also ourselves nga dili gid siya pangtiwas sa masakiton. Sacrament of healing man siya, so mean to say makaayo gid siya. So bisag dili siya, bisag dili kanang in case of between life and death bitaw kana kamatyunon siya, dili gid na pwede dili gid na siya maayo kay wrong notion gid na siya. Once masakiton, once nagsakit, pwede kay tag mo avail sa sacrament of healing. Okay, sacrament of anointing of the sick is to heal us, not to kana betong hatagan ta sa final right aron kita before mamatay ang tao. Dili siya nga na may gisuon. So inaot masabtan kini aron mas ma-appreciate, mas mahigugma pa kita sa sacrament of anointing of the sick. Ikaduha mga igsoon nga punto nga atong mapamalandungan diri sa ebanghelyo mao kining giingon dinhi sa atuang ebanghelyo no nga kanibang attitude sa opisyal nga Romanhon. Murag sa panahon ko nila ni Jesus murag kana bitaw shocking kaayo no nga opisyal nga Romanhon nga ningbati sa iya ang sulugoon. Ningbati sa iya ang kanabang servant. Gani sanglit nagsakit man ang maong sulugoon, miadto gid siya kang Jesus. O nangayo nga ayuhon kini. Unya miingon pagyud si Jesus nga moadto siya pero ingon siya ayaw na Lord. No need. Just say the word and my servant shall be healed. Unsa kadako sa kasing-kasing sa maong opisyal nga miadto kang Hesus ug nagpakitabang alang sa iya ang sulugoon. Kini usa ka nindot nga imahen alang sa tanan nga naay mga sulugoon. Alang sa tanan nga boss baka or amo or sila mo'y head sa mga department. Let us love those people nga under sa tua. Yes, naa magiti mga sugo, part na sa trabaho, pero dili po na sigurong abusar na kaayo. Dili po siguro kanang manugo ta unya wala bitaw di kada bitaw kusog kitang manugo, well part sa trabaho unya dili ta mo hatag sa sweldo, matay pait ka na sa mga igsuon. Kini agat kini gid alang ini sa tanan no, ilabi na sila nga ana sa gobyerno ba. Kini bitaw tong paglantaw sa mga JO bitaw no. Okay raman gyud kay at least we give them the opportunity to work for their family, to earn something. Pero dili pod siguro to ing anaon nga kanap to i-delay bitaw ang mga sweldo. Atay murag lisod gyud siya mga igsuon. Murag wa matay gana mo trabaho ana. Kana ato lang kuan nga ibansili ang sitwasyon no. Kamo nga mga head, maoy kamoy mga GO. You put yourselves sa shoes sa inyong mga GO nya. Unsa inyong bation kung madili ang sweldo? Mas kinas diya sa nagtrabaho sa tindahan, sa mga bugasan, nagtrabaho sa mga construction ng mga tindahan,
maski na sila nga nagtrabaho og pagtukod sa balay. Kung kita hago kita sa trabaho unya, dili ta makadawat sa tuong sweldo, murag lain man kay sa pamati, murag makawa magana sa kanibitang pagtrabaho. Well, I'm speaking sa unsay akong napamalandungan mahitungod sa ebanghelyo nga ang maong opisyal nga Romanhon ning bati siya sa iyang sulugon. May ito say nga naigugma siya sa iyang sulugon. Giisip niya nga tawo ang iyang sulugon. Wala niya giisip nga kabtangan ang iyang sulugon, which is common sa panahon na ni Jesus, that slaves are properties. Gani pwedeng ibaligya. Pero kaning mga opisyal nga Romanhon ning bati siya sa iyang sulugon. So again, mga igsuon, kita nga anaay mga sulugoon, na kita'y mga sakop, dili pod siguro nato normal man ang sugo. Unya kung masayop, normal man pod nga makasab-an, maistoryahan, pero dili pod siguro moabot sa punto nga apil ang sweldo, murag ma-delay, okay ra siguro og mga 1 to 2 days, pero kung moabot dag mga pila ka months, murag di na ginamaayo. Injustice na siya, sala na gina siya, inhustisya, pagpanglupig na gina siya sa ato ang mga sulugoon. Mayon kita nga lisod mapog kaayo nga kada bitaw kung ma-on time kuno ang sweldo kay wala pirma mo ni mo na. Ay, nakasweldo gani imo mga regular sila pa so onya o kung naas tindahan ay naa magana income apil mangina siya sa budgeting sa imo ang income sa tindahan. So ihatag po no apil na ang mga kaning benefits kay mate again no pait kaayo karong panahon na lisod pug kaayo. So let us also consider their situation. Kay sa ebanghelyo naigugma ang maong opisyal nga Romanhon sa iyang sulugoon. Wala niya giisip nga kabtangan. Giisip niya nga usa ka sulugoon, usa ka tawo. Busa sa dihang nagsakit kini, nangita sa pamaagi. Ning adto siya kang Hesus aron sa paghangyo kang Hesus nga tabangan ang maong sulugoon. A good example of a master. He or she loves his or her servants. Muhatag sa saktong sweldo, sa sakto usab nga panahon, unya dili i-delay og tagpila ka bulan. Pait gyud nga igsoon ko ni Kristo. Kana mga igsoon ka ni Kristo, ang ato ang makutlo sa tuang ebanghelyo karon. Una, nagtudlo kita or namalandong kita nga una ang atong Ginoo anaa gayoy gahom nga mupawagtang sa tuang mga sala. So let us avail every time nga magsakit ta, let us avail sa sacrament of anointing of the sick aron nga kita makadawat sa gahom sa Ginoo nga kita iyang giayo. Dili po nang kada adlaw po tang nagpa-anointing, di po na sa maayo. Wrong notion na po na siya sa anointing of the sick. Unya, dili po nang kamatyonon, kaya dili man siya pangtiwas. Kaduha mga igsuon kita na malandong sa ihemplo sa opisyal nga Romanhon. Sa opisyal nga Romanhon tungod kay siya iyang gipangga ang iyang sulugoon. Wala niya giisip nga kabtangan ang iyang sulugoon. Busa sa dihang nagsakit ang maong sulugoon, miadto siya kang Hesus og nangayo og tabang ini. Hagit sa tanan nga mga amo nga naay mga sulugoon. Let us atong isipon ang mga sulugoon nga tawo nga naay dignidad ug dili lang kabtangan. Busa unsay angay nila ihatag kini nila. Ila ba nagayod ang sweldo. Ayaw kana bitaw i-delay ang sweldo pila ka mga semana or pila ka mga bulan. Inhustisya na kana pagpanglupig na kanila o kana siya sala nagayod na siya. Mga igsuon, dinhin na lang kukutob sa akong pamalandong. Ang maayong balita nga mao ang pulong ni Hesus angay ginatong paminawon, pamalandungan o paningkamutan nga puy-an diya sa atong kinabuhi. Kay bulahan kayo ang tawo nga naningkamot nga magpuyo sa mga pulong ni Hesus. Sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom daplin sa sapa kansang dahon dili gayud malaya. Tiempo sa timbunga siya muhatag og mamaayo ug daghang mga bunga. Amen. Mga igsuon, salamat sa pagkuminaw sa sunod na usab nga higayon nga kita mamalandong sa atuang mga pagbasa. Uban sa pangaliya sa tong mahal nga inahan, nga gisangpit natong mga mista-misnon nga beren sa kuta, ang Dios unta magapanalangin kaninyo kanunay sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ngigsuon na ato gyung iampo ang kalampusan sa
ika-132 nga CBCP Plenary Assembly karong sulod semana na biya manghigson karong Hulyo 3 hangtod sa Hulyo 10. Ato kining iampo aron kini mahimong magmalampuson tabangan unta kita sa Ginoo o ubanan usab unta kita sa tuang mahal nga Birhen Maria, ang Birhen sa Kuta. Mayong adlaw, mag-amping o ki Dios li siempre bendiga.